Dear Bahalinana, panahon na ni para sa mga bugnog simod para ipangsulat ang ilang gipangbati o kasakit. Pahibalo lang di ay no sa mga daghan og kasakit o galigutgut sa kinabuhi. Pwede ra mo magdala og kaugalinging sticky notes or kartolina kay gamay ra ang sulatanan sa Bahalinana. Naiuban pa sumangil og regards pero pangalan sa classmate ang isulat. Luoy taon ang matripingan magkabuang og chat na palihog idili kay ulaw pud biya bisag tinuod. Dear Bahalinana, lami kay inyong suka pero mas lami gyud ko. Aslom di ay kaday. Naiuban in love pero kasagara gyud bitter. Pagpuyo umuha maghulat ra magtarong og eskwela. Dear Bahalinana, unta pag uli namo walay kasaba. Pananghid pod mo oy kay makapiso ta ang kalakihan. Naiuban pangitaan mig uyab suka ra taon among baligya day. Magpaabot ra or maon na gyud na imong kapalaran busa ayaw nag-asa. Naiuban gusto og libre gasayang-sayang ra may ikagdita na imong katchat nga gipaasa ra ka anang tawhana. Bitaw libre ra ang suka pero ayaw tungaba. Libre ra pod pitik sa Bahalinana. Lingaw-lingaw ra ning atuaha di ta magbinastos kay behave me diring dapita. Maura to daghang salamat hinaot ang tanan makapanilap sa Bahalinana.